Sir, na ganina sa pas buntag amo nang gisukod sir, gitry lang gud namo. I know that it's just a sampling public perception because of course perception is very important on the public's trust on the police. Unsa inyong tan-aw pud sir? Kamo mga ginas front lines. As of the moment, John, na ay mga nanggawas ng mga issue sa atong mga kapulisan. Pero dili na to ma-deny na until now, ang salig sa mga tao napagyapon sa police in terms of protecting them, pagpangitag paging matabangan sila, napagyapon sa kapulisan. But though naritong nanggawas na daghang istorya bahin sa involvement sa kapulisan sa krimen, Yes, sir. but I think this is just natural sa ka-organisasyon. Dili man na siya bisan pag sa Catholic Church o bisan nasa nga organisasyon na maging mga maldito, di man nato siya masala. But in terms of general perception, wala pa ko nakadungog ngayon nga totally nawala ang ilang trust sa atong kapulisan. Doon na yung mga objective na pagsalig ba na dili to tanan ko kung pananglitan na mahimog ingon ni angay sa atong bandayan ang atong mga katungod na siguro na to nga kanang atong nga nitabang na to nga mga sakop sa kapulisan makatabang pag na to tinuod ba siya giduot patag samot. So na paghihapon tong pagsali. For example sa tong kanang pulis sa barangay. Yes, sir. Katong mga barangay sa mga kabukiran na naanay mga kapulisan. Dako nalipay man ang mga katawhan dito nga naa nagig sila pulis o maana na sila kadaganan sa tanod lang ang ilang duulan. So sa laktod nga pagkasulti, dili na to ma-apply diretso nga kumo dunay mga involvement ang pila ka mga sakop sa kapulisan sa krimen. Totally na nawala na ang trust. Kaysa pagkakaroon nyo, bisa kung saan na to, kung naay mga krimen na itabo sa itong palibot, kinsa pa man gidahi ang atong tawagon. Pulis pa man gihapon hangtod sa pagkakaroon. Okay, sir, may I take this opportunity sa preparasyon sa barangay election, sir? Asa na tang levels kamo, sir? Kamo sa DILG in conjunction with the COMELEC, sir? Na naman, magpatawag naman ang COMELEC og mga conferences later on bahin sa mga preparasyon ug apil man diha ang DILG ug na magkukuran diri sa Cebu sa Liga ng mga Barangay. Okay, yes, sir. Amo pong gi-remind ang atong mga barangayan nga unta di na ta mogamit og ano bang violence. Isa gina sa atong gustong likayan nga mogamit og violence panahon sa eleksyon. Kay ambot og unsang nahitabo karon yon mamatikdan nimo nga murag mas init man doon ang barangay eleksyon. Na ganito'y kagawad sa tong lugar, sir. Former kagawad gipusil sa ay nala. Pas init, sir, no? Political na siya unsa. Dapat may bawaan pa man nato galing lang kay mo siyang former kagawad. Ang kuan na nato kay good laging layo pa man 2025 murag naman nagapreparar. Okay, sir. Pero so, sir, madamay na ang atong barangay. unsa inyong marching order? Last na lang yun, sir. One last minute. Kanabitang mo file na ang barangay official sa yung COC. Kaysa may mumando sa barangay, sir? Until such time samtang napay na pag-file sa certificate of candidacy dilibot pasabot nga mawala na pud sa kapitan. Okay, na si kapitan. Magpabili na siya tungod kay kung biyaan na niya bisag usa ka minuto John, election of duty na siya. Agoy. Until such time nga naay mo puli sa iya. Okay, mawara to, sir. Basig na kay dugang whatever. Ako lang nangyun John, mga barangay officials o ang iyang mga supporters palihog lang. Dili ta mo appeal niya ng violence aron lang mudaog ang atong mga gipang suportahan. Walay paingnan ang atong nasud kung magpabiling tan ingon niya na atong mga kinaiya. Paingon ra ngadto sa mas grabe pa unya nga mamahimong sa putanan. Salamat gyud kayo sa imuhang panahon, sir. Thank you.